Ako ang suki sa masahe sa. Dugay-dugay naman wala ako ka pamasahe ako niya. Wala ka to siya masuko na ako. Okay. Patulog pagpamasahe na ba na ko ato? Buat pa ito nalayog. Huwag kang tawagan. Bayan ako ba o? Kapag ito masuko na ako. Ato na ko sa sud. Eh, inita ko diri. Ay, sabasad. Tadi ko sa sud manawag. Gusto na ito suki sa masahe sa. Huwag ako tawagan. Ito masuko na ako. At tawagan ako. Okay. Pamasahe ko. Dugay-dugay na ito wala pamasahe na. May nanawa? Si mama na. Oh, hello ma'am. Hello? Anong dong? Pwede ka mo? Pwede kong pamasahe mo balik dong? Oh, pwede na ma'am. Mga oras ay pag-human ako panglaos kung mga manong respayag ma'am. Di ako ba? Kaya basi gusto ko ka ato ba? Wala ka gusto ko na ko ato? Ah, wala mo may. Wala mo sa kuwato mo may. Mahal mo dong eh. Kay nadara ko ato sa kong ibatyag dong. Nadara ko ibatyag ato mo to na sakyan di ka ato dong ay. Nya, muwari ka dong. Narap ko sa akong apartment dong. Mabang o dong. Ah, wala di ka apartment ma'am. Diha? Dali naman kayo tultulon diri. Ano siya dong? Barangay, Sigig Otog, Sityo, Ikalong ang di Mulabong. Ah, wala kasi sityo utog. Dali naman naman. O sige, mari ka. O sige, magpaabot na kunin mo dong ha. Salamat kayo dong ha. O hindi ka masuko na ko. Oh, sige ma'am. Anahon ti ka ma'am. Oh, anahon ti ka. Okay, mo pa pag-human ako panglaos kung manok. Sige, bye-bye dong. Bye. Karon, kabawas kong mama ni. Ang iya kong gisakyan, tingagi. Karon, ako ulit sa'yo musakay niya. Puslan, hindi ko ginukuhan. Atuon ko ulit atuon sa apartment niya. Mauna siguro nang giingon nga apartment ni ma'am. Mauna na yung sityo utog, mauna sikat nga apartment dire. Pero niya ang apartment niya. Bagdang siguro. Ayo. Oh, sir, ano yan ito, sir? Bagdang. Oh, Na si Madam Indira Tatat dire. si Indira Tatat? Oh. Oh, na so, sir. Ah, sige. Kibaw na to siya, namuan ako sa sud. Awaso kabaw na, sir. Kabalo na siya na maabot karon. Oo, kibaw na nawag siya nako. Nanawag sa nimo. Balik-on ko dire siya. Usam di ka, sir. Usam di ka. Masahe ko. Masahe ka? Oo. Aw. Sa kanya na, sir. Pero, nagkakaroon ha. Temperature na sige, stricto ganyan mo ang hotel dire, sir. Ah, Okay naman. Okay rin, sir. Madara mo yung temperature, sir. Madara? Oh, so lang, sir. Ya. Sige. Sa kanan dito, sir. Naara sa taas, sir. Kaabot siguro to siya nimo. Sige, salamat ha. Sige, sir. Amping na sagdan, sir. Aras ma'am ay susiksi mga pusus. Misag pa ada ko ma'am. Tay gini ka boss. Kasi ko aning ma'am dyan. Katong isakyan ko niya karon. Ako mo sakay ani. Ma'am, may Lagi anak ka nakadumdum sa tindahan di ay. kadumdong ko ma'am kay ako kung alam sa ko ng lugaran sikyo kuan ma'am. Sikyo utog. Ya. May Dito na mo. Ato ko pamasahe mo dito sa kwarto kay. Alis agad diri. sisi. Dali. Dari ko mo pamasahe mo. Kini paas ko ani ma'am. Tulog po sa meron. Pitik mo na to. Dari ka dong. Sige. Hindi ko magpahilot mo. Ano ni? Kita. Kantakas na imo shade kay. Ina pa kang maghilot ka na sige sa shade. Tinadyo klaro sa imong sinaw nga paanay ma'am. Nya. Kay wa na koy sid. Muhida lang ko dong ha kay kani akong buko-buko magputid yung pagka panuhutaan ni Linda na ako na pamasahe nimo ha. Sige. Ya, muhida lang ko dong ha. Sige. Ya kay, ya buo sa kuya ko short kay para tarong jud mo ka na ang masahe ba ha. Sige ma'am. Ubuan na ma'am kay tarong dito kag milot ma'am. Ya mo
Hindi ako dong ha. Sige, sige. Nya. Tarong magbasahi dong. Tarong mo juga nih kay para di na juga mangitag lain. Ada aku aja mau pirmi pangitaon. Nya unahon to imong aneh. Buku-buku dong, buku-buku mo eh. Buku-buku? Oh, buku-buku mo sin lagi na Asli tunay. itu on yung buku-buku deh. Ana-ala ni siya dong. Apa juga an? Aku bisa kian lagi. Tarong maghilot dong ha nga ka nang. Tarong mo juga din ako man. Di pa ko masigit panawag din mo dong ba? Kasi kwarta dong o sige pahilot dong. Ano mangita? Ano juga na ako pirmi mo? Sus, sinawa mo. Muro magkani sabi. Sus, ako may naglain ang pamati mo. Kunyagi mo. Pagtarong anak imong kabatsag dong ha ayo binuang dia dong. Ya, hindi ko pamati, ma'am. Kunyagi Kung mo. medyo na imong gibati dia dong. Imo kung gisakyan karon. Sakyan ako mo ba siguro mo sakay? No. Ay, buko sa mga dong. Ay, ay. Ay,